si Moises diri sa atong unang pagbasa balik-balik niya pagsulti ngadto sa mga Israelita kay padung naman sila mo tabok mosulod sa yuta nga gisaad sa Ginoo. Giingnan gid niya, inigsulod na ninyo didto, tumana gyud ang mga sugo sa Ginoo aron mabuhi mo ug mulambo mo sa yuta nga inyong puy-an. Nyag dili gani mo mutuman unsa may sunod, unsa may mahitabo, og mutuman mabuhi man, og dili mutuman kana nganong dugayon mo nagsulti, mamatay mo. Na siya tanawa sugo des Ginoo nga paggubat kamo dili. Karon naggubat mang Russia og ang Ukraine, patay, daghan kay patay, basta musupak lagi ta patay gyud. Ningon na yung Ginoo, kiskisan na inyong kilay. Ningon, tanawa imong gikiskis, di patay na to katong imong gikiskis, wagtang na to siya. Ilisan nimo anang badlis, kanang badlis patay man na. Patay na, iwa man na siya, kuan, o man na kinabuhi mo, bitang inig kaigoan na tubig, mapapas na siya. Kaya di man nabuhi, hindi mo mangikis-kis ang buhi, patay. Una, sopak ikasugos Ginoo, patay, ginap, nanglitan inyong pamilya. Sugo des Ginoo, nga kamong mga asawa, pagyaw-yaw mo. Sugo? Siging yaw-yaw, di ba? Patay gina inyong relasyon. Adto na mabuhi imong bana sa silingan. Unya sugo sa dinas Ginoo nga kamong mga bana pangabit mo. Di sad. Sige, pangabit. Patay gina ang inyong relasyon. So doon na tayo pagsupak, mamatay ta. Muna si Kristo, mianhi man aron ta mabuhi, aron ta luwason, iya sang giklaro nga mianhi ko dili pagsalikway sa balaod nagi patuman ni Moises, kung dili ang paghatag og hustong kahulugan kay basin unya ba og nangasayop na ta. Pananglitan niingon ang mga Israelita nga ingon mas Moises nga pwede ra divorce. Pwede divorce. Ana ingos Kristo nya mao gyud ay sugo sa Ginoo. Si Moises niingon ana, pero ang Ginoo mo gyud ay sugo. Amo to giklaro na Jesus kay mga gahi manggumugulo mo nang dunay balaod. Para karon mutugot naman ang simbahan na naay declaration of nullity or tawag na tong annulment sa kaning kasal sa kaminyoon. Kana unsa man na sakto kana anang annulment ba? Ako, kanon lawyer ba ako? Sige ba mi kuan? Usahay gani. Karon gani, namuwaw na ko kay dalion yun og himo ang akong part sa usa ka kaso na ning apply sa og annulment. Kanon lawyer man ko, muhukom-hukom man sad ko. Pero sa akong kasing-kasing mananghi jud ko sa Ginoo, Lord, kani Lord, base ra gini sa akong nakatunan suma sa balaod nga gipatuman sa simbahan, pero di jud ko mangilabot Lord og maimpierno ni sila. Kay kaning ako gibase ra gini nako sa kanini ang ilang gisulti nga nang gitawag nato og ilang mga ganing gisuwat nga kunuhay history sa ilang kaminyoon ug ang ilang pag-interview, ang ilang tubag sa pag-interview naara gid nako gibase, pero wa gyud ko kahibaw sa ilang kasing-kasing ug sa imong kasing-kasing. Muna mananghi jud ko sa Ginoo, inighukom nako ani Lord, ayaw in taong ko i-appeal kung maimpierno ni sila. Okay, pastilan hinuog ma-appeal ko, o ara ba ko ka-appeal sa ilang kaminyoon nya ako ma-appeal na hinuog ko ka-impierno? Basin baya og tungod na sa kagahi sa atong mga ulo. Magpagahi ta. Mo na ingos Jesus, sige, balikan na to sa sinugdanan. Yang giingnan na mga
Israelita balaod niya iyang giingnan mga Hudiyo. Niingon ang Ginoo ang gihiusa sa Dios dili buwagon sa tao. Mao nay original gid na sugo sa Ginoo. Ala sige, pamalandungin na ninyo. Mo din ang niingon dayon si Jesus. Mo na in support ani nagtudlo ko ninyo mga balaod para matuman gining original nga sugo nga ang gihiusa sa Dios dili buwagon sa tao. Unsa may mga support ni Kristo nga mga sugo, higugmaa ang imong kaaway. Di ba? Abisa ka ng 8 Beatitudes, kay kanay mangong atong gibasa karong ebanghelyo, kuan ni siya, sumpay ni sa Matthew chapter 5, human si Kristo mitudlo sa 8 Beatitudes. Katubang bulahan kamong mga kabos, bulahan kamong nagsubo, bulahan kamo kung daog-daogon, bulahan kamo kung lutuson o patyon. Kanibang mga sugua ba? Nahinganghaman ani ang mga Hudiyo. Ha? Unsa? Bulahanan og makabos na purti na mong paningkamot aron arang-arang among kahimtang. Unsa? Bulahanan og magsigi mighila na purti ginamong paningkamot nga wa mi kaguol. Unsa? Bulahan mi kung lutuson nya patyon nya pakauwawan at tubangas daghang mga tao. Bulahan mi purti ginamong paningkamot nga nindot ang among self-image. Di ba? Portim ganyan yung pamintala ng inyong balay aron nindot tan-aon o nya daog-daogo na noon mo, libako na noon mo, nayabag ka diha. Nya gisumpayan dayon ni Hesus, kining tanan akong balaod, kining tanan akong yung gisulti o gitudlo, mao ni makapahingpit pagtuman sa balaod ni Moises nga wa gyoy sayluan bisag usa na lang kakudlit. Padanglitan, arita balik ta atong asawa o bana, di mag-divorce. Kulatahon kas imong bana, unsa may sugo ni Kristo, kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas. Haron gyud dili mo magkabuwag. Di ba? Bahala nagmagbuwag ng imong ngipon ug ang imong baba, basta basta ikaw ug ang imong bana wa mo magbuwag. Nga naman, ay kaguol. Napamgan ito'y sugo si Kristo. O ang imong wang kamot o yung tuong kamot nakasa, putla. O ang imong usa ka mata nakasa, lugita. Pasabot, agwantaha lang nga musod kas langit nga usaray mata o usaray kamot. Total to may daghang spare parts dito. Ilisan na akong imong mata nga nawa. Ay kabalakag mo alibwag na ngipon ni mga tubsuntok sa imong bana. Bahalag pulos na lang lagos inigsod nimo sa langit. Kay dili pustiso ang akong ihatag nimo, original gyud. Kay gikan na sa langit ang imong ngipon. Di ba? Sagdilag mga gisi ng imong naong, manghubag ng imong naong tungod sa kulatas imong bana ay kabalaka. Tu ay daghang naong dito, mas hamis pa ng imong naong dinhi. Kay kanang imong naong dinhi, naliwat pa sa nas naong sa imong ginikanan. Naggansal-gansalon sa kayo. Ana, tu ay daghan dito. Mas nindot pa to. To dito. In short, ang gusto ni Kristo ba, makasud tag langit. Mo nang niingon siya, ang magtudlo sa uban sa pagsupak sa balaod, bisag gamay lang bahin sa balaod, supakon niya itudlo ninyo sa uban, na di gyud mo kasud og langit. Pero ang tao nga magtudlo sa uban unsaon pagtuman ang balaod, kana mahimo mong dako sa gingharian sa langit. Mo na, ang atong itudlo, ang balaod sa Ginoo, dili balaod sa tao. Karon ang atong mga politicians, unsay ilang gitudlo sa mga butante? Balaod sa Ginoo o balaod sa tao? Kusga. Nya, mabutar pa taan nila. Butar gyapon kay sugo man sa Ginoo ang pagbutar. Dili tungod kay sila mga buangon or mga buotan. Pili na lang sa tadiag arang-arang. Kana bang dili kay tanto ba? Bahala nagdili na sila kasod og langit. Kita sa atong pagbutar kasod tag langit. Ikaw niya pa diro makapili ka na wa may mapili.
pulos man mga buangon. Mao na ng panahon na nga sila ray maimpirno, kita dili. Basin pa sa day inighuman na tugbutar, iniglingkod nila dito, basin pa di ay makaamgo sila. Di ba? Nya unsa man nila pag-amgo? Kung mulingkod na sila, ayaw sige higlibak, ayaw sige akyos, ayaw sige og daot. Nakaapan sa gud nato, og dili mo daog ang atong kandidato, ang nidaog sigihan man sa natong daot, di mangisog sa noo na. Di ba? Hindi mo kong tutukan. Maura ba ni batasan nato din sa Pilipinas? Lahi. Ang kanang ubang nasod nga mga dato kay mga nasod, mga kanang kuan kay sila, kanang ano bang gitawag nato ba og mga first world countries. Lahi silang batasan, inighuman sa ilang eleksyon og kinsay mo daog tahod tanan. Ila ginang panalipdan, they will defend their leader as long as naglingkod pa na nga maong leader. Gawas lang hinon, ug na nagidagko kayong anomalya. Pero lahi mas ang ilang mga leader dito. Kung dako nag-anomalya, ang uban maghikog man, ang uban mo step down magritso. Kita din mo justify man. Makig-away man hangtod mga matay. Lain ta din mao na wa man gud ta maminaw sa Ginoo. Gahi tag-ulo bang mo bitang malipay kay ta nga naasad tay daghan kaayong mga kaigsuonan nga maminaw sa Ginoo, sama nang palit mog slat, maminaw sad mo palit sad. Ana nasa uban gahi gyud kay ulo. Sige ingon nga kadato na nimong paria ka. Oy, ang kaning mga milyon-milyon nga atong nadawat dinhi, gilamoy ba ni aning ato mga project, wa gid ni lamya sa akong bulsa. Bisag inyo pang tanaw ng record, wa gid ni sod sa akong bulsa aning tanang mga kaning tanan nga mga kuan ninyo donations, milyon-milyon naman ni, sobra naman ni 100 million daang atos kapilinya, wa gid ni sod sa akong bulsa, gilamoy ra ginas atong mga proyekto dinhi og sa mga charitable works. Mo na hatag mo, palitsan mo kay haron lamyon mo sa atong project o sa atong buhat sa kaluoy. Nya unsa may mahitabo ana? Makatuman mo sa sugo sa Ginoo na paghigugma ay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. Diri sa atong tubag sa Salmo, unsa may atong tubag? Daiga ang Ginoo o Jerusalem. Sige, daigo na to ang Ginoo tungod kay ang atong halin sa atong SOS BF para sa atong pista niabot na og 3,037 slots. Pakpak. Hapit na mo jutay, no? 4,963 na lang ang available sa SOS BF. Tag 500 man ni per slot. Para nis atong pista o sa atong Holy Week celebrations. Way siguro lamyon ra ni. Kanini ang gidaghanona. Nya sa ato sang DOPS, Divine Unity, Prosperity, and Satisfaction para sa ato dinhing mga proyekto. Ako naman itong giingon nga nagkinahanglan unta tag mga 5,000 ka slots. Unya overall nagkinahanglan tag 54,000 ka slots. Gahapon as of yesterday nanatay halin nga 400 slots. Pakpak gihapon. Sa atong target karong buwan na 4,600 na lay kuwang. Anya og daghan rong maminaw ani ron kaning misaha. Di lang ni mga gahig-o. Og mopalit lang nig tag one slot ang naminaw. Ugma hurot na ni ang kaning atong gihandom nga 5,000 slots. Pero igkaugma ang ato rasang increase ani napuo rasad ka slot. Atong halin 410 ikaugma stilan makaingon ta daghan gid ang gahig-o no kaysa kana bitang homok ba ana ing kapadirwa man gud may kwarta ibaligya ng imong balay. Matod pa ni Kristo, kung gusto kang musunod nako ibaligya ang tanan aron ka musunod nako. Nya pila ra man ang slot 1,000 way siguro gani kaldero ra na nimo ibaligya ana. Wagi siguro water dispenser na nimo ana
palit na lang ice water das kilid good. Ana, or ice. Adi, wala, ikahalin na kay ikapalit og slat. Wa day mo makasabot ana kana ingos Kristo nga ibaligya or na kay motor, ibaligya paglakaw na lang. Di ba? Or sakay kagabal-habal, exercise pa. Di na pwede di ay. Sige, kanalang gaan-gaan anang imong cellphone, baligya. Niya, ang halin na, palit ka og katong keypad, barato raman na, tag 500 raman na, niya mahalin imong cellphone og 2,000, di na nakaihatag diring 1,500. Ang 1,000 o sa kaslat sa DOPS, niya ang 500 o sa kaslat sa SOS-BF. O di, duhay imong napalit. Di man ako manggod ka ng kuan bi ako ni graduate bi ako commerce accounting kamaos ako mo kwenta-kwenta na pero ang ako rong business na akong business strategy is the business strategy of God nga kining tanang butang nga atong gikawilihan aning kalibutan sama anang kwarta kana mga butang ang tanan mulabay ra gid na ayaw kay dihag palabi og kawili. Pero kawilihi Hinoon nga di ka makahatag og halad sa Ginoo para sa kaayuhan sa simbahan og sa katawhan kay kana mulungtad na dako kanang grasya didto sa langit. Tanawar kung nahitabo sa Ukraine kanindot sa ilang mga balay milyon tingali tong ilang mga gasto ato tanawa karon nangatungpag na naigo sa missile tungod aning kahakog tungod aning atong pagsigig value sa atong kalibutanon nga gahom ug atong kalibutanon nga mga honor ug mga prinsipyo gibungkag na nato ang ato rasang gihimo mga balay mga parks mga eskwelahan mga simbahan ug labaw pa ana gipamatay pagid nato ang mga civilians ug ang mga bata nga mga inosente. Tungod na aning atong pagbalyo aning kalibutan na mas maay pag-imo ng hinay-hinay baligya nga ipalit nimo og slat kay daghan pagkagrasya dito sa langit. Sugo ba nis Ginoo? Yes. Og nituman ba ni ang mga tao? Wa. Kay hasta ganitong buutan nga dato katong niingon Lord mosunod ko nimo unsa may akong buhaton. Adi, gusto kong musod og langit, unsa may akong buhaton? Sa tingin ni Jesus, tumana ang balaod. Mo ni. First reading, tumana ang balaod. Ni siya, Lord, kanang tanang balaod nga imong gisgutan, ako na nang gituman. Unsa pa manggi akong buhaton? Ningon si Jesus, usa na lang kabutang. Dili na ni tuman sa balaod ha. Buhat sumala sa balaod. Unsa may buhat sumala sa balaod, ingon si Jesus, uli sa inyo ibaligya tong tanan nimong mga butang didto unya ang halin tanan ihatag ngadto sa mga kabos nya balik dinhi og sunod nako. Nisugot ang tao, nilakaw kuno nga masulubon tungod kay dato man siya kaayo. Naroy daghan nga dato kaayo nga kining atong 54,000 nga slots sinsiyo ra ni nila. Sinsiyo ra gid ni. Nya magsige pud na silang simba. Sige simba, sige gani nagpaminaw sa tungwali. Pero sige ra sana silang ingon, parang lang nasa uban, parang lang nasa uban. Pero tanawag makanser na sila. Di ba magsige naging Ginoo in taon taga, itaw ko bisag gamay na lang milagro. Padir hikapa itaw akong ungo padir, pahikapon ko Pre-ubiri taw padir kay na ako'y prostate cancer, na ako'y unsa pa nang uban diha heart failure. Pre-ubiri in taon ko. Ini pre-over na ko palit pakagslad na. Bitaw. Labang pre-over lang, pre-over na mas nindot ay hatag ngadto sa simbahan. Kana mo'y pinakanindot. Dili tingali dinhi. Dili tingali sa atong mga kabos dinhi. Bisan kinsa diyang simbahan hatagi basta para sa Ginoo, ihalad da tanan sa Ginoo. Uban sa gugma, di ba ayo ka? Lagi. Di mo to? Unsa may tibaan nga naayo na ka, malipayo na ka. Tanawa, di ba malipayon ka nga mudawat nga naa kay stage 4 nga cancer.
Tanawa, di ba, malipayon ka nga nagantos kas imong prostate nga way ayo-ayo. Mabayra nagsapi ang maong kalipay, taliwa sa imong sakit. Sama ni San Roque, sama ni Saint Therese of the Child Jesus, sobra ang ilang kaayo nga nagantos sa ilang mga sakit. Si Saint Therese kay nakasuwat man gid siya sa iyang kasinatian, niingon gud siya, pun-i pa ang akong kasakit, Lord, kay kanindot yun nga magantos. Mo tong iyang yung gusto gani kuno siya, tagod-tagoron siya, dili lang tong iyang tuberculosis mo iyang antoson, magsigig ubo, sakit kistanan niya, hangtod gid siya namatay after 5 years. Dili ra to mo iyang gusto, ang iyang gusto tagod-tagoron gid siya. Kay haron kuno every piece of her body, of her flesh will be praising to God. Nindog na tayo, muna na mangyod mo'y klaroan.